ang daang kasabutan. Genesis 26. May lain na usab nga gutom nga miabot ni atong dapita gawas ni atong gutom sa panahon ni Abraham. Miadto si Isaac kang Abimelech ang hari sa mga Filistihanon didto sa Gerar. Unya ang Ginoo mipakita kang Isaac ug miingon, ayaw pag-adto sa Ehipto, puyo sa dapit nga itudlo ko kanimo. Pabilin sa maong dapit kay ihatag ko kining yutaa kanimo ug sa imong mga kaliwat. Magauban ako kanimo ug panalanginan ko ikaw. Tumanon ko ang akong saad sa imong amahan nga si Abraham. Padaghanon ko ang imong mga kaliwat sama kadaghan sa mga bituon sa langit, ug ihatag ko kanila kining yutaa. Mga liyopo unya ang tanang kanasuran sa kalibutan, nga panalinginan ko sila sama sa pagpanalangin ko sa imong mga kaliwat. Kay nagtuman man si Abraham sa tanan kong gisugo kaniya. Busa mipuyo si Isaac sa Gerar. Unya sa dihang gipangutana siya sa mga lalaking molupyo sa maong dapit, bahin sa iyang asawa, mitubag siya, iksuon ko siya, gihimo niya kini kay nahadlok man siya, nga patyon tungod kang Rebecca, kay gwapa man siya kaayo. Unya sa dugay-dugay na si Isaac didto, nakita ni Abimelech gikan sa bintana sa iyang palasyo, nga nagakos-gakos si Isaac ug si Rebecca. Busa gipatawag ni Abimelech si Isaac ug giingnan, sa walay duha-duha asawa mo siya, apan nganong miingon ka man nga igsuon mo siya. Si Isaac mitubag, nahadlok ako nga patyon ako sa mga tawo kung mutug-an ako nga siya akong asawa. Miingon si Abimelech, nganong gibuhat mo man kini kanamo, kung gihilabtan pa sa usa sa akong mga sakop ang imong asawa, makasala unta kami tungod kanimo. Unya gimanduan ni Abimelech ang tanang tawo nga dili nila pasipad-an si Isaac o si Rebecca. Patyon ang magpasipala kanila. Unya nag-uma si Isaac sa maong dapit ug niadtong tuiga, usa ka gatos ka pilo ang iyang naani sa iyang pinugas, kay gipanalanginan man siya sa Ginoo. Nagpadayon siya sa pag-uswag hangtod na dato siya pag-ayo. Gikasinahan siya sa mga Filistihanon tungod kay daghan man siyag mga karnero ug mga baka. Daghan usab siyag mga ulipon. Busa gitabunan nila yuta ang mga atabay nga kinalot sa mga sulugon sa iyang amahan nga si Abraham sa buhi pa siya. Unya miingon si Abimelech kang Isaac, pahawa dinhi kay mas gamhanan pa man kamo kay kanamo. Busa mibiya si Isaac ug didto na magpuyo sa walog sa Gerar. Gipakalot niya pag-usab ang mga atabay nga gikalot kaniadto sa mga sulugoon sa iyang amahan nga si Abraham, apan gitabunan sa mga Filistihanon sa pagkamatay ni Abraham. O ginganlan ni Isaac ang maong mga atabay sa mao gihapong mga ngalan nga ginganlan ni Abraham niini. Nagkalot og atabay ang mga sulugoon ni Isaac didto sa walog ug nakakata silag tubod. Unya giaway sa mga bakero nga taga-Gerar ang mga bakero ni Isaac kay ila man kuno ang tubod. Busa ginganlag Esek ni Isaac ang maong atabay kay giaway man siya sa taga-Gerar. Unya nagkalot na usab og laing atabay ang mga sulugoon ni Isaac ug giaway na usab sila, busa ginganlan ni Isaac og Setna ang maong atabay. Unya mibalhin siya sa laing dapit ug nagkalot didto og laing atabay ug wala na siya sa muka, busa ginganlan niya kining Rehoboth. Miingon siya,
Karon gihatagan na gyud kita sa Ginoo og kagawasan dinhi niining yutaa ug magmauswagon gayud kita dinhi. Unya mibalhin si Isaac ngadto sa Beersheba ug niadtong gabi una mipakita ang Ginoo kaniya og miingon, "Ako ang Dios ni Abraham nga imong amahan. Ayaw kahadlok kay ako nag-uban kanimo. Panalanginan ko ikaw ug padaghanon ko ang imong kaliwat tungod sa akong sulugoon nga si Abraham." Ug naghimo si Isaac og halaran didto ug gisimba niya ang Ginoo. Didto nagkampo siya ug gipakalot niyag atabay ang iyang mga sulugoon. Unya gikan sa Gerar, si Abimelech nakikita kang Isaac. Kauban ni Abimelech ang iyang magtatambag nga si Ahuza ug ang general sa iyang kasundaluhan nga si Pikol. Nangutana si Isaac kanila, "Nganong nagkikita man kamo kanako nga kaniadto kaaway man ako ninyo o gihinginlan man gani ako ninyo?" Ug mitubag sila, "Karon nasayod na kami nga nag-uban ang Dios kanimo. Busa nakahuna-huna kami sa paghimog pinanumpa ang kasabutan uban kanimo. Buot kami nga musaad ka nga dili mo kami samukon, ingon nga wala kami magsamok kanimo. Maayo kami kanimo ug wala kanamo hilabti sa pagbiya mo. Karon gipanalanginan ka sa Dios." Unya naghimog kumbira si Isaac alang kanila ug nangaon sila ug nanginom. Sayo sa buntag nagsinaaray sila inubang panumpa. Unya gipaggikan sila ni Isaac ug namauli sila nga may pakigdait. Niadtong adlaw miadto kaniya ang iyang mga sulugoon aron pagsugilon nga ang atabay nga ilang gikalot may tubig na. Ginganlan ni Isaac ang maong atabay og Seba. Tungod niini ang syudad ginganlan og Beersheba hangtod karon. Ang nag-edad na og 40 ka tuig si Esau sa dihang nangasawa siya kang Judith nga anak ni Beeri nga Hitihanon. Nangasawa usab siya kang Basimat nga anak ni Elon nga Hitihanon usab. Ang mga asawa ni Esau nakapasubo pag-ayo kang Isaac ug kang Rebecca.